Sir, please coming, sir. This is Team Ignorante proceeding in the target. Sir, murag sayop gid ng impormasyon na imong nadawat, sir. Kay ganina ra gid ko nagtuyok-tuyok sa location na imong giingon. Mura na kog buang diri nagtuyok-tuyok, sir. Pero wa gyud diri ang target, sir. Ipadayon lang ignorante na ara na dira. Okay, sir, ipadayon nako, sir, ang robing, sir. Ipadayon nako ako mission, sir. Bisag wa ko'y makit-an, sir. Ipadayon nako, sir. Kay mauman ang imong sugo, sir. Sige, sir, dako lang ng ulok nimo, sir. Sir. Wa lagi, sir. Ganina ra ko diri kuan, sir, robing, sir. Hapon na, sir. Muuli na lang siguro ko, sir. Oy, mali na siguro ng impormasyon na imong nadawat, sir. Oy, pataka ra man kag order, sir. Oy. Ganina ra ko, sir. Muuli na lang siguro ko, sir. Oy, wa na hapon na kaayo, sir. Oh, ang akong asawa dito sa balay, sir. Wa na, sir. Gitakla na tog sa lain, sir. Bilat sa kagang asa man dai ka karon ignorantiha ka. Mao lagi, sir, ni alagi ko dire, sir, sa location na imong giingon, sir. Ni alagi ko dire sa sitio Buntod, pero ganina ra ko dire nagtuyok-tuyok. Wa gyud dire ang target. Ay bogo ka man dai ignorantiha ka nganong naa ka man dira sa sitio Buntod nga naa man sa barangay Buntod ang target. Ah, grabe pog ka makaingon og bogo, sir, oy. Wa man ka mag-ingon ganina, sir, na sa barangay Buntod man di ay, sir. Wa man ka mag-complete ganina pag istorya, sir. Buntod ra man imong giingon. Di hingarin noon ko sa sitio Buntod. Dapat, sir, kanang klarohon nimo, sir, kay daghan magbuntod, sir. Unya karon mo paingon-ingon pa ka sa kuag bogo, sir, nga wa man gani nimo klaroha. Dapat ikaw ang labaw. Dapat klarohon nimo antes ka manugo, sir. Naunsa ba, sir? Paingon-ingon ka sa kuag bogo, sir. Nya di man pud ka klaro di ay manugo, sir. Asos kariyo di ay taanim bogo, sir. Duha na di ay tambogo, sir. Dako lang man ang ulok nimo, sir.